Nakasinatin asab og kakulangon sa supply sa dental anesthesia ang mga supplier sa Zamboanga City ug Davao City. Ani ang report ni Argel, relator. Limitado na lang ang dental services sa klinik sa lokal na kagamhanan sa Zamboanga City tungod sa kakulangon sa dental anesthesia. Busa fluoride treatment lang una ang ginahimo sa mga dentista sa elementary schools sa syudad. Actually, the shortage of anesthesia in the Philippines is really, we have really a shortage of anesthesia. So, as what I heard, that according to the supplier in Manila, each dentist are only allowed around 10 anesthesia. 10 boxes. 10 boxes of anesthesia to buy. So that every dentist will have their share of anesthesia. 250 boxes sa anesthesia ang gipalit sa Zamboanga City LGU, pero 10 boxes lang ang ginahatag sa ilang supplier matag bulan. Hinoon malaumon sila nga madungagan ang ilang stock sa anesthesia sa mga musunod nga adlaw. Sa usa ka dental supplier sa Davao City, duha na lang ka boxes sa branded nga anesthesia na tag 70 pesos ang matag ampule ang nahibilin, nga mausay ginabahin-bahin lang og baligya sa mga dentista. Hinoon og galing mahurot na ang ilang supply, naa pa sila makuhaan nga mahalong brand. Ang wala matudpay supply mao ang brands nga barato o kung sa tambal pa, generic nga magdula lang ang presyo sa 25 hangtod 35 pesos ang matag ampule. Last year pa kuno ang pinakaulahing delivery sa baratong brand sa anesthesia. Sa laing dental supply store, wala na gyud supply sa bisan unsa man nga brands. Almost 2 months na po, sir, na walay supply. Kahit na branded or katong generic. Yes, sir. Wala good may available supply na po on anesthesia. Hinoon ipasalig na kuno ang ilang supplier nga mag-deliver. Daghan yun kaayo mga dentist, kay kailangan may gid na siya sa mga dentist yun. Yung mga may gid na siya ang need sa pagpaibot sa ngipon. Essential jud kay na siya. Sumala sa Philippine Dental Association Davao Chapter, kung doon na may supply ni ini, mas mahal na ang presyo. Gilauman sa mga supplier nga sunod semana maabot sab ang bulto nga supply sa dental anesthesia. Gani, nagadawat ang ubang kumpanya og reservations gikan sa mga dental clinic nga mukuha kanila og supply. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.